Ay, salamat. Ako na diyong naplastar ang para itugod na ko ni Maria. Ako sa siyang susihon, bi. Kung dili na ba siya init, ako biya to siyang gipainom ang tambal ganina. Maria? Dili naman day kakayo init, Maria. Kumusta man ka, Maria? Hindi naman ko, ma. Mao na resulta sa imong pagkalagan, Maria. Ama po. Uy. Karong kataod, Maria, tuuban ta ka, inigbukal atong akong gitak-ang. Bahulay la sa kadiha. Iskot, ulanan ni nanong wakam niya gibuhos gabi eh. Itugnaw na gitulo na kong kanding ba. Ako sa itong kwakon be. Magdali ko. Oy nang! Ano kayo? Unsa may imong giluto diha? Murag mamainit siguro mong Maria ba? Oy, Dudong Pawiks, ayaw pagpaulan-ulan. Uso baya kayo rong hilanat ron. Si Maria gani, gilantan pod. Ay nang magkuha ko og kanding. Mao ba nang? Kalintura si Maria. Kitang pa na siyang kalintura. Mao na resulta siyang kalagang. Sige, kuyog-kuyog siya mga amiga-amigo. Maulag gid Dudong Pawiks. Tuwa siyang kwarto naghigda. Pero okay na yun siya. Pero ako na siyang tuuban ron. Ayaw dahil nung unang, unya nang, kuhaon sa to na ko akong kanding, kaya basig itugnaw na to kayo. Taligsik ba, unya, di asa ka. Pagkakugihan yun ako Dudong Pawiks. Oy, night time nga makita na ko ni siya magkuyog siya mga barkada. Pero human na siya ang mga trabaho. Kani si Maria, kanusa pa ni siya magbago? Hoy, asa mo adto? Uy, Dudong Pawiks! Mato may la Maria! Na, magto mo ila Maria. Na, kapisodyon mo dito ka ng Marlene, kay si Maria gihilantan. Sabi ka Dudong Pawiks, ilantan gyapon! Amo, kung dili mo to, basta ako, nagstorya lang kong tinuod. Tinuod ka Dudong Pawiks! O, tinuod! Na, Lucio, biti. Ilantan niyo mo dayon. Ay, basi kasabaan dali ng Marlene ba? Na, ay kabala ka anak lir, dali ra anak. Atong bisitahon si Maria, tapos dalaan atong prutas. Ay, oo, bitaw no? Pero mauli sa tagbalay kay magkuha tag prutas. Sige, kinami sa saging sa balay. Kaya pud libo abukado sa balay. Iya ako, wala mong ko'y prutas sa balay. Daghan kay saging sa balay kay tagaan ta ka. Sige, tara. Maayo, kinutuos ako ah. Himala kayo. Wako na nako niya kung kanding be. A few moments later. Kinsa mo? Nya ka na pud ning tulo. Ah, unsa may tuyo ninyo? Kabalong nagulan? Naglaglag yapon mo? Na, yani ba kay nabalitaan na mo nga nayayay daw si Maria. Oh, iyayay bitaw tungod sa inyong kalagan. Na, yani mi diri gamit silahon si Maria gidalaan kinamong prutas oh. Ako pud nang nagdala kong abukado. Asa man mo nakabalita nga nayayay si Maria? Abe, Kadudong Pawiks na kay nakita na mo dito kay nanghipo siya siyang kanding. perti kayo mo no? Ma! Sila si Lucio, Claire, ug Betty na, ma! Pasudla po na akong mga bisita, ma. Oy, naaman ka na sila dalang pagkaon. Tanawa na, ang pasudla daw, me. Sige, sulod. Amat na! Salamat kang. Gusto, Maria? Asa na ka Maria? Kinaman ko. Namigdala sa inyo, ma. Uy, salamita, ani. Oy, may kay gidalaan ko yung prutas, no? Sayang Maria, kauban sa mo ah. Wala sa malay mo adto. Wadto nila Ilyot kay nang harvest sila mangga Cebu. Siya nga Maria oy, dili ka kauban sa mga ba manghagdaw unta mi. Basta itong lagi ba, katong dagko kay taghalin. Na, kisa may nag-ingon ninyo nga, dili ko kauban. Utan awa, ulit ka dito. No. Oh, di ba? Arak-arak na ako. Utan ko sa inyo, kay kasama ka na. Unya, saan na to pagawas? Ayaw mo kabalaka, ana. Dating gawi. Unsa man na Maria? Kabana pa ninyo diha? Karong kapon. Tanawa. Marapit si Maria ang higa no. Karong siripan mo si mama kay nung una ko gawas. Sige. Gawas na. Nang, muli na minang oy, kaya magtulog man daw si Maria kay sakit daw yung ulo.
sige, sige. Maayoy noon kay ako na nasiyarang tuuban ron. Sige nang. Sa minang. A few moments later. Ako na ning tuuban sa Maria, bi. Maria? Bangon na diha kay tuuban ta na ka. Maria! Maria! Ngano man ni bataan ni? Dili man mo tingog. Ako doon ni bukason iyang habol, bi. Minsan ba ka bata?